Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Takda! Nga nung may na-interest pa man ni Chesa! Panuwi! Dilimahin mo nga dili mabalit ako sa Chesa! Ako ring asawa! Pusa dilimahin mo kuhaon ni Suban! Mulat ako! Matukos kasino! Pasik si Emilio ang nagpakidnap ni Jessa tungod kay naibawaan niya ang among relasyon ni Carla! La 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 la. Oy, ano? Di amalagi ka. Abi ba na kung tuwa ka sa isla? Ay, tuwa di ay. Kumpleto na ang tanan dito sa isla. Wala na'y problema. Dito na ko, tiyo. Ah. Salamat ka. Natuman yung mga tanang ko gusto mahitabo. Ay, eto. May nahibawaan ko sa imong gipasusin ako. Bahin ni Alex og sa isla. Unsa ka na, tiyo? Gida ni Alex ay iyang asawa sa isla. Og mao kado ang katapusang higayon nga nakit-an ang iyang asawa nga kauban niya sa isla. Unsa? Maura ka na ang nasulti sa akong gikahinabi nga suod sa tag-iya sa isla nga gipalit mo. Mao ba? O maura na. Og may lain ka pa bang isugo na ako ha, Andrew? Wala tiyo. Og salamat. Yun na, pagod Andrew. May problema ka ba, ha? Wa tiyo. Gusto na ko may bawa ng mga lihok sa kung suod nga higala sa unang panahon. Sige, tiyo. Ikaw lang na bahala din sa opisina, ha? Tawagan ko na si Carla. Hello? Sir Andrew? Human sa tunga sa oras. Mamiss call ko nimo. O mao na panahon nga mutawag ka ni Alex Carla. Gamitan SIM card ka kung gihatag nimo. Yes, sir. Why problema? Basta ikaw. Pindinsam ko! Misamot magkadimala sa kukaroon eh. Kildero ka, Brad. Andro? Bugat kayo muna, Karoon kayo na kong kagpildi. Naurot ba ang kwarta nga akong gilukat sa akong anak? Nga na umiduol ka na ko, Andro. Higala ta sa unang, dili ba? Badi ta sa gupat, di ba? Ikaw ang itugyanan ko sa kong kinabuhi. O ako ang gisiligan mo sa imong kinabuhi. Panahon sa gupat, di ba? Isang ning nanuwag. Hello? Alex, nahibaw ko kung hain ang iyong asawa. Hain siya. O kisa ka? Ako ang gitahasan ng matig-negosyate nimo. Usa ka milyon lang. Alang sa kinabuhi sa iyong asawa. Sa? Animal. Kinsa ka, kinsa ka. Ang gama mo sa kamilyon kung gusto ka pang makakita sa iyong asawa. Bye. Hello? Hello? Alex? May problema ba? Ay, lalagili mo na ako, Alex. Nakailan kay kunin mo. Kung maproblema ka. May mo bag mag-inom ta? Gawas din sa kasino. Sure. Asa ang gusto mo? Ay, salamat. Nga wagin makaila si Alex sa akong tingog nga nagpatumboy-tumboy. Kung paantay ko na. Pero, exciting ning trabaho, Pero,
man kay plano ni Sir Andrew sa? Nganong iya mang ipalukat ni Alex og usa ka milyon si Chessa? Mingaw kay kining isla. Dili ko ganahang magtukay din eh. Kay mauning dapita mo pahinumdum na ako sa manulugos nga bungutong lalaki. Pero dili sab ko makapiha din eh. Kung way masagap ambot o mananagkatining dapita. Kinsa bakit kaning nagpakidnap na ako? O bibutang na ko din sa isla. Pero, nganong iya pa mo kong ipaagi o kidnap? Nga naman. Dako kita ngalikin ang problema mo. Kay, imo lang gero ko ng bino. Dako. Dunay animal nga miabot sa kong kinabuhi. Kinsa man siya? Ang tinuod, gikidnap si Jessa. Naibaw ko kung nganong maora na yung reaksyon mo. Nagtuo ka nga ako'y nagpakidnap kan Jessa, di ba? Imo nang nahimo sa kong anak. Busa. Way katarungan. Nga di na nimo mahimo kang Jessa. Sorry, sige buhat ko si mong anak. Pero di masab ka magmahay. Kaya naa naman ni mong bata. Wa ka pagid ay kasing-kasing, Alex. Wa ka pa mausap. Sa lang gihapon sa una. Gangon ang musul si mong utok. Mo na buhaton mo. Sa way pagpwinta kun maayo ba o dili. May bagdili ko mo sermonan. Kinahanglan ko usa ka milyon. Aron akong ilukat kan Jessa. Seryoso ka na? Tininood na ning imo? Nagsulti ko sa tinuod. Wa ko makaila ko kinsa ang mikidnap karon kan Jessa. Kabati ka? Pero may gidudahan ako. Kinsa? May lalaki nga magtawganan ako. May gipangita siyang shotgun pero nagtuo kong nabuang na nito hana. Kaya tarong ba nag-utok ang tao nga ikay pangitaan og shotgun? Mao ba? Nakaila ka ba kung kinsa ning tawhana? Nagpaila siya nako nga rebelde. Usa sa mga rebelde nga gika-enkwentro ta sa unang panahon. Ug siya ang gidudahan ko nga mikuha kan Jessa. Busa, nagkinahalan ko 2 ka milyon. Ug kay nakita naman ta, muhangyo ko nimo nga pahuwamon ko nimo 1 ka milyon para ako ilukat ni Jessa. Ug unsa may ako makuha na? May kabala ka. Bayran ta ka. Mangita ko kakuhaan og 1 ka milyon aron ibayad nimo. Human ko makuha si Jessa. Nagkinahanglan kong collateral. Usa na masab. Si Jessa mismo. Si Jessa? Oh, si Jessa. Ako'y malukat niya. Ug arin mo siya lukatan ako. Sama sa itong kikasabutan ni GR. Mahal mo gyud di ay nga akong asawa unsa. Business ang atong gisikutan karon, Alex. Ug dili pagbati. Dili sayon pagitaon ng 2 ka milyon para ilukat kang Jessa. Posibleng matakilin na akong negosyo tungod din. Boss, kinahanglan maniguro ko.
Mora ka na ika-offer ko ni mo, Alex. Lukaton ko si Jisa, pero ariyo na siya na ako. Samtang di pa ka ni mo maulian sa 2 ka milyon. Tawagan ko kung lisod-lisodon ka na sa kidnapper. Okay na. Musugot ako. Musugot ako. Nga ikay mulukat kan Jessa. Ug anha una siya uban nimo. Pero sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Unsa ka na? Unsa ka ng imong kondisyon? Ha, Alex? Ari mo ihatag na ako og 2 ka milyon. Ug ako na ang makikita sa mga kidnapper ug mukuha kan Jessa. Gusto ka magpaabot lang kung ihatod mo sa akong atubangan ang imong asawa? Mo ba? Oh, Dili na mahimo. usa di mahimo. Kinahanglan man guro ko nga makuha ko akong gusto sa 2 ka milyon nga akong pahuwaman nimo, Alex. Alang kang Jessa. Busa, na ako inigkuha mo kang Jessa. Okay. Pero kinahatagan ko mo higayon nga magkapalamili sa kong asawa. Una mo siya himuong kolateral sa 2 ka milyon. Okay. Deal. Sige. Manawag ko nimo kung kanus ang paghatag sa ransom. Sige. Tikasan ka pagkita, Alex. Ang 1 ka milyon. Gihimo lang dahil niyang 2 ka milyon. Ang tontong Andro. Api ka niyang mapaalkansi ko niya. 1 ka milyon lang ang ipangayo sa kidnapper. Unya, 2 ka milyon ang akong gisulti kang Andro. Buti pasabot, nga doon na ko'y 1 ka milyon nga ginansya. Okay, Andro. Pahuwaman ko ni Mus Jessa. Uban sa pakapin kong sorpresa. Dili na kumusugot nga mahilabtan pa ni Mus Jessa. Ako lang siyang asawa hangtod na mamatay siya. Pero mientras tanto, pahuwaman ko lang una siya ni mo. Carla, kamusta ang bata? Okay raman, sir. O nya, sir. Nagasulti mo si Alex, bahin ako. Aw, sa kidnapper ni Jessa? Oh. O pilang imong gipangayon ransom niyo? Usa ka milyon? Yan ang imong 2 ka milyon. Kat. Usa? Uy! Kada kong tubo! Ingon na kanahong og kwarta si Alex. Busa, pangandam. Kay, mutawag kag balik nila. Aron ipalukat si Jessa. Oh, okay, wala problema, sir. Pero, sigurado ka? Nga wa gid siya magduda nako? Maayo ra bag yung pagkadaan akong papel, sir. Oh, ay kabala ka. Dili ka ba booking? Oh, sige na, pahuway na. Yes, sir. Mangandam ko ugma sa akong dialogue. Kay kidnapper naman sad ko ugma. Dili ko makatug. Nagduda ko nga. Nga ang nagpakidnap na ako. Mauna sab siya. Gusto, ang iyang suwat. Naas iyang suwat na. Nagibutang ko niya usap rin eh. Buti pa sabot nga. Nga siya ang nagkidnap na ako. Ang rapist nga demonyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!